Nagpadayon ng pag-inspeksyon sa taga-Department of Energy ug Local Price Council sa mga gasoline stations. Gisusi ang ilahang presyo ug ang ilang supply. Ano ang report ni Nico Sereno? Uban ang mga representante sa Department of Energy Visayas Field Office, nagpahigayon ng inspection ang Mandaue Local Price Coordinating Council sa lain-laing gasoline stations sa syudad. Bahin kini sa price monitoring nila ug pagsusi kung may igo pa bang supply sa lain-laing mga gasolinahan. Pagpangumusta na sab sa mga nagnegosyo sa dagan sa Patigayon karong panahona. Sa pikas bahin, na-identify na sa Mandaue City LGU ang rota nga ipuno sa ilang libre sakay program. Naglakip ini ang rotang A. del Rosario ngadto sa Magikay, Cebu North Road paingon sa Kanduman ug Basak Kanduman Road padung sa barangay Kasili. Mato ni Mayor Jonky Uwano, may mga barangay nang mikomit nga mopagamit sa ilang mga sakyanan. Itanyag ang libreng sakay sa oras ting biyahe sa buntag ug pagpamauli sa hapon. Definitely this Monday makasugod na to atong libreng sakay. Sino provide sa drivers o sa Ang city. City ug ang gas ug ang drivers ang city. Then plus napagay ka ng murag conductor sa city side. Just to keep everything in order lang. Matud sa mayor, plano gyud sa syudad nga mo purchase og dugang mga sakyanan aron ipuno sa duha ka existing modern jeepneys aron maoy mutanyag sa libreng sakay. Sa pagkakaron, muabang una ang syudad og electric vehicle aron ipuno sa nagdagan karon nga nagtanyag sa free ride. Ato lang maka-provide lang ta no og gamay nga alibyo sa atong mga constituente diri karon labi na karon nga nam ka taas na gyud ang kaning fuel cost. Nico Sereno, Balitang Bisdak.